2, 1. Support ang ato ang groundbreaking and turnover karong panahon na. Of course, dili lamang tungod kay eleksyon. Unsa may ato ang groundbreaking, unsa may itong i-turnover. Ug wa nato nilihuka sa mga umabot nga bulan, sa mga nilabay nga bulan. Mao na kay naman lagi ta gipugas na matagi pananom, mao na ang bulahan kita karon kay daghan kay tag-anihon. Dili lamang karon apan sa umaabot pang mga adlaw ug semana sa napabiling mga panahon sa una, no, first of 3 terms of our Honorable Mayor Joseph Cagat. Ang ato ang gobyerno sa Digos dunay annual budget matag tuig. Kaning annual budget dunay duha ka bahin, general fund proper o 20% local government development fund. Unya kaning atong annual budget dunay po ni siya local income. Unya na po tayo ginatawag nga di naman na era karon. Nakalimot ko itong special ito. Former era, no? Internal Revenue Allotment nga bahin nato gikan sa national nga pondo. So duha ang ato ang sources of income, ang era o ang local income nato. Og kaning proyekto ha karong buntaga, this is a result of the optimal utilization of our 20% local development fund. Nga kada tuig, before gani mahuman ang tuig, magsabit ang local chief executive o proposed annual budget, ipasa sa city council for our approval or kung may amendments, i-amend, mo na nga ato yung gipaniguro sa mayor, isip na dito naggikan ng atong budget, unya gipaniguro po sa city council nga gidumalahan sa atong gwapo o batanon nga vice mayor Johari Banya nga dunag yung proyekto nga mapaabot sa katawhan sa siyudad sa Digos. Nahitabo sa kadaghang project nato mag-abot-abot gani depende sa extent sa project o sa days of completion. Napagani uban nga gisugda nato sa 2019 nga wala pa na turnover, ongoing pa. Napoy uban nga nahumana. Napoy uban nga ato apang pagasugdan. Apan akong karuhon ang administrasyon nako uban sa Attorney Banya o makaubanan, wala minanghatag panahon lang kung hapit na ang eleksyon. Giusab na nato na sama sa kong giingon kaniadto, panahon na karon sa bag-ong pangalagad uban sa bag-ong mga lideres nga diin nakapunteriya na jud tag unsay gusto natong padulngan. Nagsabot mi niadtong Hulyo 2019 asa mang direksyon sa kalambuan atong pagasugdan ug pagatutukan para mahimo tang piniling syudad, a city of choice to live, dwell and visit and to do business. Sa kanalang daan nga linya, mao na ang atuang gitagaan o mga konsiderasyon, mga meetings, mga kalihukan, mga proyekto, programa sa syudad nga diin nakaalayon para makabot nato ang tinguha nato nga mahimong city of choice. Uban niini ang atuang paningkamot nga sa bag-ong panahon sa pagpangalagad o kining gitawag nato nagsugod ta niadtong 2019 kay gusto nato nga atuang ma-maximize ang paggamit sa kwarta sa gobyerno diin atua pong mahatag ang mga kayuhan ug kalambuan nga dugay nang gipaabot ug dugay nang gitinguha sa tuwang mga katawhan. Apil na ang mga lideres ato kining ipadayon ug buot nako ning ipadayon kay nakita nako nga mao kini ang mga pamaagi para mahimo kitang city of choice, para ma-elevate nato, ma-raise nato ang public service dinhi sa tuang syudad. Baliko nako hapit na ang filing, daghang manggawas nga mga politikanong istorya. Ang kamatuoran ng Digos City, daghan na kayo projects karon. Ang kamatuoran, ang Digos City, kami nga inyong mga sulugoon,
naningkamot ni kanunay para mapatasan ang kalidad sa serbisyo nga atong ihatag sa katawan. Gone are the days na mantiner lang ta. Na yung mga panahon nga makasabot ay mantiner lang nato tungod kay wala pa putay igong kwarta. Sukad ni atong 2011 hangtod karon nagkadako ang kwarta sa syudad. Wala na rason nga atong imantiner pa ang pagtabang. Para lang na ipakita nga pagtabang wala na sa bag-ong panahon sa pagpangalagad. Para lang ipakita ang kuno nag-care nga kuno adunay pagbati. Gibuhat nato karon tinuod nga pagbati sa katawan, pinaagi sa mga tinuig nga bastanteng proyekto o bastanteng serbisyo para sa katawan sa siyudad sa Digos. So finally, no, kaning mga gisugdan nato dire sa Barangay Zone 3, ako ipasabot. Tama tong giingon ni Idol Cap, kani maoy mata, mao ni kasing-kasing, mao ni sentro sa Digos City. For how many years concentrated ang atuang economic activities or business activities sa atuang public market, sa atuang Rizal Avenue, sa First Cram o Quezon Avenue. Buot nato ning palakdon to give an opportunity for business and for employment. Sa ingon niya na, mas mulihok pa ang ekonomiya sa atuang syudad. Mataglihok sa ekonomiya, ingon man mataglihok sa turismo, pasabot niya na dungag nga revenue o kita sa atong syudad nga pwede natong ibalik sa katawan para pagpataas sa mga nagunang social services, scholarship, medical and financial assistance and other social services. Para pagpataas sa mga honorarium, kinitanan ato na ning gitanaw bilantaw. Mao nang gipanghusga nato. Although for now we are IRA-dependent city. Nagsalig kayo ta sa IRA. And by trying to scale up the economic activities of Digos City, nagtuo ko nga ang epekto niini pagdako sa atong local revenues. Nga mamahimo ning pareha ba og ubang mga syudad nga susama nato kadaka sama sa Tagum, diin ang ilang local revenues mokabat na ngadto sa almost 500 million pesos. For how many years kita nagpabilin sa 130? 250. Dako pagani ang panabo sa tuwa. But again, we have a very beautiful city. We will take advantage sa atuang natural scenery, sa atuang strategic location. Ug ato lang ni hunahunahon kita mga leaders, kita mga servant leaders Digos City. Nahimutang ta sa nindot nga lugar. Agianan ta. Gani giingon nga gateway city of the South ang Digos. Dili na lang kita moingon na ato na lang nang himuong ward. We will capitalize. We will take advantage of this very strategic location, of this beautiful natural scenery. Talagsaon ang Digos City. Adunay baybay, adunay murag Baguio City. Then, ako usap isip inyong servant leader, uban ni Atty. Banyang magkaubanan ug mga kapitanes. Yung nauna namo, unsaon, pinaagi niini, ning beauty, natural beauty of Digos City. We're endowed with this very strategic location. So we will not wait for trickle development. Magsalig na lang ta kay nindot ang posisyon, nindot atong lugar, naray mo anhi diri nga investor. No. I-prepare nato ang atong lugar para manindot siya nga paganegosyohan. I-prepare nato ang atong lugar pinaagi sa paghatag og mga infrastruktura para mahimot ang city of choice. Para pagapuy-an bago lang no, natay for the first time natay early warning system. Truly hinahinay mahimot itang city of choice. Pagpangandam, disaster preparedness. Tanan komprehensibo ang atong pagtutok para mahimo tang hingpit na city of choice. Karon tinguha nga atong gisugdan nga ma-realize puhon tinuod na nga city of choice. Padayon ta sa panagtinabangay. Kabahin sa Barangay Zone 3, ningon kaninyo, i-disperse natin economic activities. That is why, immediately after I assumed office in 2019, gipalapda nato ang Rojas, ang Mabini, ang Del Pilar, ang Aurora.
Gipreparar nato siya para mahimo siyang expansion for our business. Expansion for business. Mahimo siyang business areas or business centers. Mao kana ang ato ang strategy for economic development in Digo City. Para ang epekto o resulta ni ana, dungag nga trabaho, dungag nga kita, malambuon nga syudad. So daghang salamat, hugpong Digosenyos.